Okay, kay weekend sa mga puso, manlaag taog mag-chill-chill na sabda. Karon to bisitahon kining usa ka garden cafe sa lungsod sa Sibungas na layo asan daghang dalit ko no. Okay. Kini kapusong Bobby nag-inusara siyang kape ito Sibunga. Wow, so patuon siya ka super Bob pinag-inusara. Kailang ato ni Sharis na. Gani. Ug ang nakapalahi usab mga kapuso mao ang pangan sa ilang menu tungod kay naghulagway kini og relationship status. Usa, tara mga kapuso, manlaag ta, man-relax ug mangaon pa jud. Dinhi sa Barangay Poblasyon Sibunga, nahimutang kining usa ka linahi ug relaxing nga cafe. Nag-inusara ra kini sa maong lungsod. Pagsud pa lang, dayag na kaayo ang konsepto gikan sa mga designs hangtod na sa mga kalingkuran. Gibuksan kini ni adtulang Abril apan gidagsa na karon dili lang sa mga taga Sibunga kundi kadtong gikan usab sa kasigwit nga mga lungsod. Moabot sa 50 ka mga customers ang ilang ma-accommodate niini ug maka-enjoy na sa preskong palibot. Swak dinhi mag-bonding ang mga pamilya, magbarkada ug manag-uyab. Our cafe is fresh ang ambience kay garden cafe man siya. Then I think first time pa ni siya diri nga sa Sibunga nga naay ingon ani nga ang concept niya garden kanang alfresco ang iyahang kuan. Affordable ug lamian ang ilang freshly served na mga food. Bestsellers dinhi ang ilang rice meals, sandwiches ug frap. Linahi ang pangan sa ilang menu tungod kay naghulagway kini ug relationship status. Sa rice meals, adunay spare ribs nga tag 145 pesos. Sweet and sour fish fillet nga tag 135 pesos. Lumpia Shanghai nga tag 129 pesos ug cordon bleu nga tag 145 pesos. Sa mga sandwiches, adunay ham and cheese, aduna say bacon, lettuce, tomato, ug ang burgers, adunay stuffed ug cheese burger. Samtang adunay tulo ka klase sa frap ug juice drinks nga mamahimong kapilian. Ang lugar nindot kanang limpyo, nya ilang mga pagkaon puro maayo nindot. Lami. Okay ra jud kayo ang food at saka ang place sad kay nice ra sad kayo. Ilang food kay the way they serve kay okay ra sad. First time pa jud diri. So for okay ra jud. Yeah, affordable kay ang kuan. Okay ra sad ang ambience diri. Okay ra tanan. Okay ra. Bukas ang cafe matag adlaw gikan sa 1 sa hapon hangtod na sa alas 9 sa gabi. Uban ni Demi Hernani, Cecil Kibot Castro, Balitang Bisdak.